Wala nagmalampuson sa iyang plano nga pagtapos sa iyang kinabuhi ang usa ka suspitsado sa giingong pagpanglugo sa usa ka 16 anyos nga minor de edad sa Dakbayan sa Naga. Nasayran nga ang wala nganli nga suspitsado usa ka 27 anyos nga lalaki kinsa gamit ang iyahang kalibre 22 nga armas misuway pa pagkutlo sa iyang kinabuhi. Sa hingpit nga pagsikop niini ni atong Pebrero 2, 2025, gidala dayon kini sa ospital. Diin nasayran nga luwas ra sab kini sa maong peligro human nga wala makalusod sa bagol-bagol niini ang iyahang pinusilan. Base sa impormasyon sa NBI 7, gikataho nga ang suspitsado kapila mimulas siya sa iyahang stepdaughter. Diin nasayran nga ang biktima ug ang akuhan niini maoy mismo mipasaka sa reklamo. Diin gibutyag sa minor de edad nga biktima na siya sa pagpamulesya sa iyang ama-ama sukad pa sa pangidaron nga 14 anyos. Subay niini ang biktima tuan na sa kustodiya sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Samtang ang suspitsado pa sa kaanug kaso sa paglapas sa Republic Act A353 alang sa qualified rape ug Republic Act 7610 sa child abuse. Alang sa IFM balita sa buntag kini si Idol Chick C. Di kapungan sa paghatod sa nangunawang labas nga balita. Tatak Karamen, Tatak IFM, balita.